Usa ka surprise visit ang gihimo ni Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, ruler of Dubai and Vice President of the UAE sa Philippine Pavilion sa Expo 2020, inubanan sa iyang mga miyembro sa kabinete sa paghinapos sa naisgutang global exhibition. Si Philippine Ambassador to the UAE, Jaycelyn Quintana mismo ang misugat ug mihatag og quick tour sa mga VVIP guests sulod sa BANGKOTA Philippine Pavilion. So he was quite impressed with the retail shop, especially when we told him that we have been helping through this retail shop small and medium enterprises in the Philippines. Naatol sa gihimong surprise visit ang usa ka forum nga gitambungan sa mga global women leaders ug change makers nga nagsaulog sa International Women's Month. Ang naisgutang forum nga giuluhan og paraluman The Queen Beyond Beauty, gitambungan sa mga kababaihan nga nagkalain-lain ang nasyonalidad, expertise ug propesyon. Gipangunahan ni Marlene Murphy, pangulo sa Philippines Partnership Circle, ang gipahigayong forum diin gihisgutan ang papel sa mga kababaihan sa larangan sa governance and business, technology and innovation, media and journalism, ug health and beauty. The main purpose really is to build cultural linkages and meaningful collaborations among women in businesses and build friendships with everyone, with every nation. Sa laing bahin, gidagsa na sa mga bisita ang Expo 2020 Dubai niining mga ulahing adlaw. Mikabat na sa 17 million ang total number of visits sa nahisgutang global exhibition nga magpadayon nga abli sa publiko kutog na lamang sa katapusan sa Marso ning tuiga. Henry Abenis Makahilo, Newsline Philippines. Stay safe.